Nak, Hmm. nay mo tanaw terus si Dada ba? Oh no. Usulti ka sa tinoda. Oh my God! Tapos ito Dada nak. Oh no. Dili. Wapo si Dada nak. Dili. Ang galing, ang galing. Bro nak, wapo si Dada. Ngayon ka di ka mabakak. Dito pa rin naman ako, kahit nasasaktan. Gago! Sa tibing na pala kita makikitang masaya.